Okay, mga igala, kumusta? Mga ingadlaw ka natutunan? Yan na sa inyong igalas kanginan Ray Arellano, uban sa kong partner waling guwapo, si Lloyd Gabiana. Lloyd, pasok Lloyd. Kada adlaw na to inom og Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule kay makapabaskog ug makapagana sa pagkaon. Og paluapan na to sa avocado coffee mix with guava. Ibisan sige pa mog inom ana makatuog ra gyud gihapon mo. Muna sa inyong kaginti mga igala nga itong Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. No? Kaya gawas nga pampalagsik na pampagpana pa. Alright. Bueno, mga igala, padayin ta, shout out nga ito ni Dominador Gasita, si Genesis Alaan Abduhan, Leo Logay, Aimee Durango, Manager Nilo Tadio, German Occhiron, si Baby Kubar, si Don Lumanog, Joey Pitagura, og ni Romel Kain, gikan gini sa atong BSI founder, bangag sa ilong wala nga atong writer-director o G. Compok Rakasa. Okay nga man, shoutout to sa mga ito ni Annalyn Lumangtad, diya sa Tumunoy Bual, Cebu. Si Junior Albarracin, diya sa Purok 5 Poblasyon, Adabunturan, Davao de Oro. Si Lucia Buloy, diya sa De La Rosa, Calatraban, Negros, Occidental, gikan ni Ricky Pangisgari. Okay nga man, diya sa Luto Patulino City, si Edgar Minda, Luloy Makigangay, Nonoy Lagula, Sinangtali, Leo Victor, gikan kini ni Pedro Pungasi. Okay. Bueno, mga igala, dito maglangan niya, sumpay nga itong sugilanon. Gichatan na yun si Christian sa main office sa ilang agency nga pariporto na yung pagbalik. Una dito na sa Iran nga may conflict na sab tali sa Iran ug Amerika. Ug tungod dini, dili na sab sila madayos sa paglarga sa Middle East. Apektado na usab sila. Nanuroy na lang sila sama sa mga turista hangtod nga miabot sila sa Malati Church. Ang simbahan din sagad magampo alal sa pagmabdos aron makabato no kana. Mahigalan niya dahil sumpa nga itong sugiltanon, himayang nahulak. Sa imong pagbilang, walay ko kaluy ako. Ano din yung sagad mo simba katong mga nangandoy nga makaanak? Nangandoy nga mumabdos? Ganahan ko, ana. Unsa man da ay, Christian. Plano ni mong paliwatan ko. Sige ka! Aha. Gusto ka na bang makapatantawag, anak, Christian? Paliwatin ako, Ayaw na. Oh, nga naman. Di ka gustong nanatay liwat? Dili una. Ano laki? Una na kung makasala ta. Gusto kong dadoon ko ikaw sa altar sa kaminyoon nga uwa patay anak. Lahin kayo nang magpakasalta, danang pabuniyag sa bata. Ay, labing maayo hinuon. Aron makatipid ta. Ayaw eh. Sige lang. Muabot lagi hapon ka na panahon na. Ganahan ko, anak. Dali na. Manimba na ta. Aron ba, bendisyonan ta sa Diyos. Nindo taon tamano? Kung niya palang unta si Papa karon o ba nato? Kumplito ang tatang manimba ron. Karon, kita lang upat. Si Ate Gian, Angel, ikaw, o si Jesus Lynn nga imong gikugos nga akong wanghod. Nga ako. Maugid unta. Pero unsaon nga, busy pa man kaayos Papa Christian ninyo good karon sa Manila. Dugay lagi na ulis Papa din sa Cebu, ma. Bitaw, no? Tawagan gani na ko, Bi. Aron masayod ta. Kadugay ko ni mong mag-ampo. Daghan din siguro kag sa nga nahimo, no? Aha. Ikaw lagi dugay sa dagan sa kagsa ganahin mo. Ho? Sa ato pa, kitang duha ang makasasa. Wa man goy perfectong tao nato ni kalibutan na, Clara. Tinuod kit na. Uy,
imong cellphone ay? Umangkon na sapna. Hindi man good. Kinsa man di ay? Si ate na ko. Ngano ka, eh? Ay. Tubakan na dayon na. Tingalig importante na. Lagi? Kadiyot, ha? Hello, Mara? Christian, nangutanan ning imong mga anak ko kung kanus ako no ka mauli dinhi sa Cebu. Ngano man? Natural, gimingaw sila nimo. Gusto sad sila makigbanding nga kumpleto ang atong pamilya. Mao ba? Og ako sad, gimingaw na kaayo ko nimo. Ha? Kanus amang ka mabalik. O kung sa may balita nimo diha sa inyong main agency. Naungot, Sam. Di na sab makapadayon tungod sa tensyon sa Iran o sa Amerika. Ay, maog yun. Gani din misaka na sad ang presyo sa gasolina, sa diesel o gas. Mao ba? Christian, balik na din Humana naman ka kadiha. Lagi. Ayaw bayag kalimot ha. Graduation na sa atong anak ka si Jayan Angel. May nurse na unya ka. Mara. Sige. Pag-amping diha. I love you. Okay, sige. Bye. Mara di nga sa imong ate. Oo. Ikaw, kasi nga si mong papa. Gary. Mau ba? Ma? Nga naman ka. Mura lagi kag nag-uol. Uwa man, nak. Nakabantay ko sa kong bana nga si Christian. Dili naman mo pahos kung maingon kog I love you. Pero sa una, nahinumdum ko. I love you, Christian. I love you more. Mara. Unsa may puot yang ipasabot. Dili na ko love ni Christian. Unsa man? Ugma mo pauli na ta sa Cebu? Oo, Clara. Abi ko ba usa ka semana ko nimong lumluman din sa Manila. Ay, nausap akong plano. Nga naman. Tungod atong ati Mara nimo nga nanawag kanina. So di ang tuyo nimo ay. Kwan, walang good. Iyan lang kong patambungon sa graduation sa iyang anak sunod semana. Mo graduate naman yung nurse. Ano? Garbo ko ni. Kay usabayak ko sa nagpa-eskwela ini. Ay, mao pa? Anya asa man taron? Ato to sa night market. Ato taman ni hapon. Mayo dito kay sadyaran og daghan kang kapilian. Kanain ko, anak. Anita din sa barbecue-han. Sige. Lingkod din yung bakating bangko sa lamisa. Ay, sige. Anita ay. Okay, sige. Sabi ito order, Ron? Ikaw lang mag-igo. Akay mag-iko. Sige. Ganahan kong sinugbang hotdog. Hotdog na sab. Karang pagani ko mukha og hotdog. Karod ko na. Gabi idi ay. Sa kwarto nga itong yabangan. Mas ganahan ko ato. Ay, kakapoy sa biyahe. Uy, anilo na ako matubing. Kalami sa barbecue nila dinhi, uy. Parehas kalami sa Larsian sa Cebu. Kabantay ka? Kabantay kayo, ha? Asa naman sa takikan din. Manuroy po nata mga ontas tik jangdong pero
Lawag naman sa gabi eh. Oh, Ay, manguli na lang kita. aron, makakaunasot kog hotdog? Ah? Ganahan ko, Anda. Ugma, ha? Nga naman, ugma. Mama, rito. Mangumpra ta og mga puta nga barato din aron madana to sa sipo. Okay. Mora ba'y pananghid na kong papa, nga mianhi tag Manila kay mangumpra. Ayaw ka balaka. Nasayod kong asa ang mga dapitinis Manila nga makapalit ang barato. Ang ganahin ko, ana. Sige, tana. Ay, tubig ko na. Upagani ka makainom. Makakita ko ni mo. Ambot pa. Digid ko uhawon. Ering. Lagi. Niyan na sa atong kwarto sa pension house. Unsa pa may atong gihuwat. Sugda na nato ang orasyon. Unod, bukog, bukog, unod. Ganahan ko, Anda. Kung sa man ron? Kasapa ba aron? Ito sa kwarto. Yung pension house? Nagbugno sa kaka. Daan pa lagi ko. Sampak baliad lagi. Nagbugno sa kaka. Pasuya man. May untag sudron ko grumboy din hiyoy. Ay, grabe. Ay, hala. Untag naman di ay. Ay, wag yun kong sudlas grumboy. Wag yun ko sudla diri. Sa ganito lang unta to. Wag yun ko agi as in zero. Mugawas ko. Mga pikoy. Mga piko. Oh, Christian, ikaw na! Prijigo? Ni Aka? Basta mo ani ko Manila, pre. Ang isuki na kong pension house kay barato ra. Nagunsa mo gini? Si pare baya. Bayan sir ang akong negosyo, pre. Na ni ako sa Manila, mangumpra. Ani ko magkumprahan kay barato man. Mau ba? Christian, kinsa na kasulti ni mo? Pre, may kaubang kang babae nga naas kwarto. Kuan, iring to pala. Naya, kadungog bitaw ko, gabi. Iring nagbugno. Kamuto! Aha. Dungog kay nako, pre, oy. Kalugapak mo nagigod. Kinsa man na, pre? Si Marimara to, anong sa Cebu? Ha? Ano ka? Kuan, pre. Nantimala lang imong kinabuhi, pre, ha? Ayaw pang hilabot sa kong kinabuhi. Bitaw kayo ayo, pre. Diha ka na kay mga piko sa kantin, pre, ha? Sige. Kawalan kong buwag na mo. Kuyog-kuyog ta. Sungog-sungugon ka. Paasip nga gikilig apan di ay naglagot. Di tao yap. Walay ikaw ug ako. Apan di ay nagsakit. Buang bayuta. Kanta-kanta pa. Yun na. At sa rabas kantin ako rumbo kay magpalit may kape ni Clara. Kain eh. Sakpan ko na. Kisa to imong kaistorya. Wa. Taga din sa pikas kwarto. Nag-abang ining maong pension house. Bayot. Ang sumayang tuyo ni mo? Kuan, nangutana lang asa ang kantin ng pension house kay mga piko no siya. Ay, parehas tayo taog rumpo. Tana sa kantina, mga pinata. Nindot ng pension house nila, kay may libreng breakfast every morning. Lami kay nilang fried rice og itlog og tosino. Ayaw, dito. Asa man di ay ito? Adto ta sa gawas mangaon, mangita taglami. Ay, sayang sa libre, uy. Sagdi lang, gusto kog lami.
Oh, lami mo katong fried rice nila niya. Tosinog itlog, katong ilang sunny side up. Mangita lagi tag mas lami. Oh, okay. Niyala kita sa restaurant. Ano ito din mga on? Mayo din kay daghang kapilian sama sa sikat nga kananan sa Cebu ba. Ang Tikjangdong Special Foods. Kabantay ka na. Kapantay. Sige na. Order na sa gusto nimong kanon kay pagkahuman, mangumpra na yun sa dadon na to sa Cebu. Gano'n ko, ana. Ay, grabe din yan sa baklaran, no. Busy kayo, dan kang tao, oy. Murag carbon, ug murag sabog tabo sa banay. Mao yun. Daghan sab kayong manimba din mga devotees ni Mother of Perpetual Help. Labi na og Merkulis, halos 150,000 ka devotees ang muanhi aron magnovena. Ay, mao ba? Niya din ang pinakadako sa tibuok kalibutan nga Shrine of Our Mother of Perpetual Help. Mao di ay. Punan pa nga niya din ang pinakabarato nga kuprahanan. Tana, mangumpra na ta. Okay, sige. Siya di ay, pre. Oh, Ay, kini bayhana. Kini di ang bayhana, pre, ang imong. Dali pa, dali. Parita din sunahan. Ato na magsulti. Dali, dali. Christian! Ay, nasa man si Christian? Gisapungan ang baba sa bayat ug nagpalayo sila. Dali pa. Parita magsulti. Ngalo ka? Sus, nagsalo kong nahuna na ni Mahog yung batong, imong kamong, pre. O singan. Ngano man gipalayo man ko nimo sa imong babae, di? Ngano man, ngano, ha? Ayun na lagpalag di, ha? Ngano ba may doon magkanamo, ha? Gusto lang na akong makita kung may laila ang imong babae. Unsa? Guwapa. Guwapa sa bang imong gipuli ni Marimara, pero tanaw ko, dili ka saligan, o dili ka bilig balay, kay murag ilisong kaban. Unsa? Kaubutan ni taon ni Marimara, uy. Imong asawa, imo lang ilisan na ng ilisong kaban. Palijigo. Kung saan na lang, kung masayo ng imong butang asawa ini. Dili ka, maungkag ang inyong pagpuyo. Palijigo. Kaya ka sa imong konsensya, pre, nga. Maungkag ang imong pamilya tungod lang ining babaeng sungkaban, ha? Dili gid pre. Ano naman di ay na? Mao nga mohangyo ko nimo pre. Usa man ang iyo, pre, usa. Ayaw tag sultihan akong asawa nga si Mara bahin ini. Pre Christian. Makalaom ba ko pre? Nga di mo sultihan ang akong asawa bahin ini. O pre, basta mag-usab ka na. O dili na kini may tabo pa, ha? Dili na may tabo, usab ha? Salamat pre. Salamat kay kayo. Naunsa man na si Christian? Naggakus-gakus man siya sa bayot nga upaw? Ayay, kinsa man kay bayot nilang duha? Ang upaw o si Christian? Kukot man king nagginaksanay ang duha? Mura magtukmo og bangkiyod? Hala, nayabag na. Mitabi kong maninon ang bayot. Inabuang bayuta. Mura mag ako. Unsa magit ka ang ilang gipanagsultihan? Basta, mao na to pre ha. Ayaw sa kubuhi, pre. Oy, padayon patas gangkos, pero di mapigin na. Unsa? Kalami, ni mong gagson, pre. Murag ka kulitaw. Ay, humot man kayo ka. Unsa? Muday mayabag ang mga chis ni mo, pre. Ayaw palabi, pre, ha? O pre, basta ba na to ha? Ayaw ba ikisultihin si Mara ni mo ha? Ako lagi, pre. Basta promise, ha? Promise. Di na ni mausab pangitabo, ha?
Bisa ka no sa di ayaw yun. Ayaw naging pagpadaan ang iring sungkaban, ha? Ayaw yun. Oh, pre. Kadiyot. Buhaton ko na. Pre, kadiyot. Oh, gipagawas mo gud nimong imong cellphone. Oh, nagpicture ka. Ipicturan akong iring sungkaban, pre. Aron akong matimanan. Oh, unsa? Sige, pre. Kay mangumpra ko din aron mabay answer na ko dito si Bo. Sige, padayon pre. Amping. Tuwa na siya. Balik ko na ako si Clara. Ay, kadugay ko niyang nagsulti. Uyab to ni mong bayuta? Buyag. Klaro ha. Kita ra ba ko? Kita ko mitabi kong nimo tong bayuta. Murag ako nimo. Wala to eh. Kinsa man to? Kailan akong bayot sa Cebu? Nagpre-pre lagi mo. Kumpare mo? Kinsa may inyong gikugos? Ako mga umangkon, anak sa akong ati Mara, iya mga kinugusab. Mao ba? Ay, di na ta mag-iskot at tumayuta eh. Tanay noon, mangumpra na ta. Ganahan ko, ana. Kini ako Christian. Paliti ko ini. Barato kay mga polo shirt, oh. Sige, day. Usa ka dosina, anak. Pila palihog? Ay, sakspan sa sagka, pre. Okay, ha? Pre, Chico? Ikaw na sab? Abi na kugbiyaan na nimong iring sungkaban. Ikumprahan pa nimo. Dali, pre, dali. Ayaw po kuyo na, di ko kanding, ha? Kinsa may kipasabot niyang iring sungkaban? Ako? Ayaw lagi ko kuyo, ha? Ano ta din magsulti, pre? Kuyo pa man lagi mo. Gusto yun kang itukan akong marimara, ha? Dili, pre. No, ha, no. Bad ba yan na? Tingano, iniinyo ko'y buhat. Good, ne? Oh, bad sab. Nalaman day na? Last na ning uban na mo, pre. Promise. Mong ako gikuprahan kay pareho man mong negosyo by Ansel. Ni mo, pre. Kupitin siya din na sa akong beauty. Last na lang ni, pre. Maayo, may pangay mo bang gikumprahan? May pang-ilis yung kapan, kay gikumprahan pa. Ang imong anak in town, labi na si Arthur. Naganto si town sa uniforming, gisiyon. Sa yamidyat, busloton pag yun. Tarungan na taon ng pagkaamahan ni mo, pre, oy. Lagi, pre. Promise. Last na lang yun ni. Sigil kang promise, last. Tagadiin din ang iring sungkaban ni mo, ha? Tagadiin? Taga Cebu rasap. Kababayan na din na, taga Cebu. Basta, pre. Atagi lang ko kigayon na ron. Basta kilas na lang yun ni. Sige lang kang last na. Period yung yun ni, pre, ha? Wa na'y kama. Oo, pre. Pag binutan na intahon, pre, tulo na biyang imong mga anak. O lagi, pre. Promise. Sus, inuo ni mo, pre. Subay na taon sa mataro nga daan, pre. Uy, sa imong kinabuhi. Kay sayod ka yun nga. Buutan kayong imong asawa. Ang asawa ni mo, buutan kayo. O lagi, pre. Salamat yun kayo, pre. Nagkakusog mi tabi kong nasab niya ang bayot ni Christian? Nausa man si Christian? Bayot naman lagi naginot? Lara. Laving kay mo. Wara to eh. Kumpare ko man good. Ana din ang kumpare. Magkako sa magtabi kong di ay? Ay, pasagdi lang good to. Sige na. Padayon na sa pagpili kay atong paliton. Ang ganahan ko, ana. Kadaghan ining napalit na to, Christian, oy. Oh, di ba madaghan nga balor og 30,000 man ang ato na kumpra?
Salamat ha. Yes, palto na sab. Pero, unsa man itong gisulti sa bahit kaniha nga akong nabati? Ang hangin na to ba? Katong miingon siya ba nga, pabiyaan ni mong iring sungkaban? Aha. Ako ba'y but ipasabot niyang iring sungkaban? Oh, Clara. Unsa man, biyaan ako ni mo? Di, uy. Kung kumpare man lang ni mo katong bayuta, nganong may kaisog man siyang pagsulti nga pabiyaan ko. Ambot ato niya, uy. Ambot ato bayuta. Ano ito na, uy. Ang importante nga, padayon ang atong relasyon. Nganahan ko, anak. Uy, si Prejego maning nanawag. Kadiyot. Hello, Prejego. Hello, Marie. Kumusta? Ni asabay. Naglugaw in town mi para snacks na mo. Nagporridge mo? Unsay porridge? Lugaw good. Ahaw. Naibaw na ka sa balita, Marie? Bahin sa unsa man? Bahin sa mong bana nga si Christian ba? Oh, kay nga naman si Christian Jago. Nakita mi sa Manila, oy. Mao ba? Unya, kumusta mas pare ni mo? Okay raman, Marimara, pero may buong ko. Nga naman? Nagdama ni siya og iring banbanon. Iring banbanon? Lagi, Marie. Maor ni iring banbanon, nga wagaw og balhibo. Pagtarong rago diha, pre? Lagi, Marie. Nagkita mi sa baklaran. Aw, nangumpra siguro siya og dadunon diri namo sa Cebu. Kaha, inyo ka to, Marie. Oh, kay ngano, pre? Doon na pa di ay laing hatagan si pare Christian mo? Wa man. O niya, ngano nakasulti man ka, ana? Wa, Marie. Sige, Marie. Marimara, maura to, ha? Sige, bye. Kadiyot, pre. Hello? Oh, wa na hinuon si Pre Checo sa pikas linya. Ay, gihak. Katabihan ba ni babaoy? Kamay ko si uning babaoy. Liyot maligas akong dila. Ay, nagsabot na ba mini paring Christian nga. Di ko magsaba ni Mari. Ay, ini mo tigo. Niya na to sa pier din sa Manila, Christian. Oh, Clara. Paabot na lang tag-boarding ini. Aron makasakay tos barko. Saan man ini, Loin? Daganda pa ni nga itong nakumpra. Kasayon. Mag-hire tag daghang kargador. Kanahan ko, anak. Nag-abot man gihapon? Wa man lagi gihapon mag-ukang. Uy, kinsa magiging kang bayuta ka? Ha? Uy, asa naman sad mo? Uy! Hindi mo palayo. Ipalayo na sabta, hingiring sungkaban, pre. Ano tadi ni magsulti, pre? Usa naman itong panagsultihan, ha? Unsa na masab? Ang bahin sa inyong panag-uban, sabi ni, ha? Natural na rin, pre. Kaya sama man siya na to nga taga Cebu. Pauli sab siya. Ug imog yun ang ubanan, ha? Imog yun. Last na lagi ni, pre. Bantay bitaw, ha? Kay basin inig-abot ato sa Cebu, masakpan na sab mo na ako na sultihan na ako sumari noon sa imong mga kalaki din, he. Ayaw taon, pre. Ha, di lang, eh. Basta mag-usap ka na. Ug dili ka na masakpan ako. Ipasali ko na nimo, pre. Cross my heart, oh. Cross my heart. Ipanumpa ko na nimo, pre. Ay, panumra, magkanta, pre, panumpa. Manta bitaw, ha? Hala, ipadayon una ron. Pero, last na ni, ha? Lagi, pre. Pero, nganong ni aman ka? Mapauli naman sa ko sa Cebu. Kaklaro, ana, ha? May magkamuray taga Cebu. Nakabantay ko, anak, pre. Salamat kayo, pre. Ah, Pagkaksa ko, pre. Christian. Pagkaksa ko. May tabi kong nasabay. Grabe namang nakapahimos ni bayuta ni Christian. Clara, O isa man yun
Chris, pagsulti ko sa tinuod, unsa man. Uyab to ni mong bayuta? Ay, buyag. Grabe, malagi kayo nakagakos ni mo tong bayuta. Oh, lagi, pero pasag nila to, Clara. Nitutot ng barko ay. Nah, boarding na yun. Ano? Kaniyon kay manawag og porter aron makakarga ning ato mga kargamento. Sige. Unas pare Christian. Ikarga na sila supporter ang ilang mga daghang kargamento. Nya sweet pa gyud kaayo ng lakaw. Gunit gyud sa bukto ni paring Christian. Sa ato pa, klaro pas clear. May relasyon yun ang duha kita bagha. Usak tayo na sab ko. Ikarga naman sa mga porter ang akong kargamento. Nitutot na sab. Nagpasabot nga mularga na kining barko. May hinuon, pero sayang. Nga naman. Kay gusto pa man ang takong lamluman ni mo. Unsa? Ikaw apili agad kayo ka, Clara, ha? Mo ni nakapasamot sa kong kayabag ni mo. Ganahan mong kong anak. Permanente tako, yapon, ha? Unsa? Mag-usag yapon taog, mag-usag tagtihira sa pagpangatog. Samot ng ganahan ko, anak. Pwede pa lang. Usa na lang katikit ang atong paliton. Kaya mag-usar man tagtihiras. Magkatipidong tata. Mauyot. Dali na. Kaya ganahan na kayo kong mutanday sa... Nemo. Aw, kana radi ay. Automatic na adayon. Dali. Pilit man kay nakatanda, ganahan ko, anak. Kinsa naman sa nang nanawag. Ay, si ate na ko. Ay, ito pa kadayon. Kadiyot, ha? Mara? Hello? Kumusta ka naman, Christian? Okay ra. Asa ka naman ron? Sakay na kong barko pa doon sa Cebu. Mayo hinuon. Aron makaabot gyud ka sa graduation sa imong kinamagwangan. Lagi? Nagun sa makaron diha. Nag-irag-irag na sa pagkatog. Dili ra ba ka makatug kung wa kay tanday? Naaman. Unsa? Kinsa man? Online god. Abi na ko gunsa na. Tuod. Unsa man tong giingon ni kumpare Diego na ako ganihang sayo? Nga unsa? May dako no kang iring sungkaban. Unsa? Iring banbanon ko no nga bagaw og balhibo. Unsay ngaan? Tinuod nga may dakang iring? Wow, uy. Pinunitan rin ako sa daan. Pero ako nang gibuhian. Ay, sayang. Ganahan na ba ng atong mga anak og hayupan? Sama ng iring ug iro. Mao ba? Lagi. Pasag di lang, nangita niya tadya Cebu. Kanang gamay pa, aron matraining. Aw, dako na din ang iring banbanon diha nga bagaw og balhibo? Ang dako na kaayo. Uy, kasayang good. Hasol na kayo ning dadon kay mangita pag permit. Mao ba? Pero salamat talaga hinoon nga makauli ka na. Nga naman. Gimingaw na kaayo ko nimo, Christian. Unsa? Sukad sa imong pag-uli. Wa pagyutahon ko nimo bagduki. Mara. Unsay pagdukan? Oh, kinsa to, Chan? Ang unsa? May nabati kong tingog sa babay. Unsa? Wa man. Doon na lagi. Klaro kayo tong ako nabati, uy. Miingon nga unsay bagdukan. Tingali og mga pasahero din he. Dungog magud kaayo ang ilang istorya. Mao ba? Tingali bayag lain na ha, Christian? Unsa?